Hi guys, mayong buntag sa good morning na kami karon here diri sa Lambog Beach. Tara mag-enjoy ta, let's go! Entrance. Hello guys. Ako kami diri sa Lambog, no? Right. Woo! Breakfast kami guys, gutom na mga off, Laman ilang beach guys, taman pa ni dito. Ano yun? Mga sumuning area. Malaganda. Badurski. Oh, ang nag-save sa lahat. Woy! Ay, daw. Damo pagkaon, men. Init kayo, men. Ligo pa tayo, eh. Look at that view, men. Lapad kayo na. Hi guys, good morning. It's 3 o'clock in the morning, no? Nato diri sa may umapad. And then karong adlaw kay mga tumiog Badyan, Lambog Beach. So man yung van sakyan. Right. Na-invite sa birthday na sa buhay. Ay, si shoutout. Shoutout mga amigo. Oy! Hi guys, welcome. Ay, sa third year. Basta ang bata ba? Makuha ng bata. Ano na itong birthday boy? Concept ko eh. Dagatong ba? Kaya ko sa dahil nga. Concept ko eh, gwapo ko. One eternity later. Alright guys, car na mi. Loginsan Road mi agi. Time check 4:37. Ingit pandalan guys. Abot gora mig barili mga alas 5 gora. Magihan na din direta. Oh, pwede naman eh. Red liko to dire tapos Barili Road itagi, Barili Road. Sigway rin tagamay. Scam dito, pinako kareta agil. Lapos. Badyan nami guys. Lambog. Kadagat sa meron kaya mong i-celebrate ang adlaw sa pagkabanhaw sa Bumigo. Painti City katuig nga pagkabanhaw. Right. Galing yan. Happy birthday migo. Kipoy. Tulog ba Kipoy? Let's go. Entrance.
Alright, gawas na mo mga pre. Alright. Birthday boy, gawas na birthday boy. Ang mga video nga sa taning Stag Boys kay mangluo dyan na yung mga Stag Boys. Bayad ka, bayad yun. Hi guys. Hi guys. Mamen. Dersky. Oh, yes. Chill. Pinaka-chill nga tao. Uy, Bong. So guys. Abot na diri sa Lambog no. So pakita na mo ang picture niyo niya pero later na. Kayo lang sarong kay Hundas mo. Oh, unnas mo unnas lami. Siya. Unnas. Asam ta ni. Ara gilit. Dara mong bar to. Taman. Bar. Awan. Oh, midjap, idol. Lento kayo ay. Matay. Mura na siya kanang gikan ako kanang matuog pa guys ba. Ano na siya nagmedyas pa na. Sige panugnaw man. Asa mangiro ani? Wala kita lang giro lagi. Alright guys, abot na no. Tapos kami kayo ba asa among kate so. Okay ba guys? Kuyog baboy ra gid mi dire. Pakuyog ra gid mi dire. Ha? Bayungan ni Ban? Oh. Tara, let's go. So money tanan ng uba no. Pamilya ning Rock. Eh, makawas. Okay ra ka ba men? Kaya medyo Waitog. Waitog pahay guys. Lahos mi guys. Ah, basurero na mo. Gikan pag umapad. Tama na ilang beach guys. Taman pa ni dito. Sunas pa lang. Later mo taob. Nindot na ni siya. Medyo busy na kayo ang beach ron. Kaya makagawas-gawas ng mga tao. Makaligo na. Sa karon guys kay ting kinhas ron oras sar guys. So tingkuan ron. Ting panginabuhi ros mga tao dire. Mga hapon na guys. Mutaob na siya. Right. Breakfast kami guys kay gutom na mga off. Gutom ng mga off. Derbski. Gutom na Derbski. Oo. Di totoo yan. So kape kami. Kay tlugon na ko lagi. Breakfast ay murag later pa siguro ang kuan ang kaon gud ba later pa. Ay ka ba? Ay wa pa nabot ang lich. Ay ka ba di wa ko dag plastic. Parang may naamoy ako hindi Wala magat. pa plastic dire. Right guys. See you later. Ang surfboard. Magduwa ang siguro tag dako pa ni. Tinagon nagbinulo diri ko Ano yoy? Mga sumuning ero. Sumuning ero. Managanda. Kasamoy ko na nga mo gari. Pagduwa na ko ni amazing girlfriend. Dili mo ko dili. Alapad men. Ayaw. Ano dili? Ayaw. So guys, padong mi sa mong venue no. Ilaha din venue dili mo. Ilahang venue kung asa ibutang ug ihapnig ang mga pagkaon. Ug asa i-celebrate ang 27th nga pagkabanhaw ni Rock. Happy birthday Rock. Kunas pa man. Taabot mo taob para mas pakita nato ang kanindot sa view sa beach. Alright. Kinsay mga maayo mo lang oy. Ha? Para makita kinsay mga maayo mo lang oy. Ah, Badurski. Mayo kini mo lang may bador. Hi guys, so mo ni atong birthday boy no. Ato pasultiyon unsay ka sulti nimo sa Tide. Salamat sa tanan. Ang tide mo buwa jud siya. Woo! 101%. Alright guys, sleeper game motherfucker. Oy! Out. Ako referee. Out. Banga. Mo laban. Banga kay. Ah, marunong kay sila, wati, marunong kayo. Oo na tubig ko. Ako to mo sino makatuyo ka sa. Tenyuhay mo ka hoy. Nice ka. Oy, wala. Patay. Out. Manulo no. Yatay. Nice ka. Ow, dagan. Home run. Oy.
kay para tubos na ro ka. Wala Wala kay. kay, ihapon na. Ako ba ni? Ihapon na. Yalas na. Igabot siya, kasayakin na. Good. Ay, panikas, chill! Oh! Home run! Home run, home run! Wala pa, wala pa! Wala pa, wala pa, wala pa! O ba gani para tubos na. Para tubos na ni. Kani, para tubos na, kani. Unsam ni? Pero nga, kusgap mamin. Dari kapoy wala. Kusgap mamin. Dita ni pabawso namin. Why, tao! Ay, lubuhay. One, last one. Sana lang. Kana ba? Parehan na ba? Ay, tao man! Tao man! Ay, picture. Arak. Pitchil. Okay, second group na sad. Hoy, tao! Oh, hoy! Out. Anong masasabi mo sa tayo? Biligasa. Oy, hola! Ay, Igo. Luwas. Oy. Dua. Hilak ni, di na ni, wala ni. Oy, tao, loy! Oy, tao, loy! Giday ba, loy? Grabe, oy! Di maapa sa kamera, oy! Tony, diri ni. Wala, kaya hatang maigom sa taan, eh. Sabi ko na. Oy, Dos. Last one. Dali ang seryoso. Ay, tao. Ay, tao. Pamugasay. Nice ka! Home run! Ah! Ay, kano sa picture? Nice! Okay, safe. Paubos na kayo palubo. Wala. Oy, wala! Ay! Yeah. Tupong man to. Ha? Wala, lapat. Badurski. Oh, ang nag-save sa lahat. Nice. Woy! Nice. Woy! Woy! Tao, balik! Huwag ka na yung buwang ka. Pero ka na yun ko. Kaya na lang. Huwag ka na yung buwang ka. Ha? Easy! Di mo ako nilupo. Kakapoy, oy. Yay, gatay. Kapawas mo yan, Aaron. Nice ka, amigo. Hoy, para tubos na. Asa yung Para tubos na. Dala, lubong. Para tubos. Ako pa niya. Yaman na lawat. Yaman na lawat. Play. Oy. Tupong. Sorry. Oh, sorry. What is up mga panuhak? So mag-TikTok ko na meron gawa mamiling nga okay. Init pa kayong panahon, TikTok kami. Oh. 1, 2, 3, go. Go. I'm on vacation every single day because I love my occupation. I'm on vacation for August because I love my occupation. Nice my boy. Tanaw na to. Wait na. Nice one. Nindutog mo tayo giya ako. Baka nindutog smile ka na kanoy. Tanawa. Nindut kay. Tanawa. I'm on vacation. It's a prank! Nas-scam ka, Joy? Uy, grabe yun. Rich mindset. Nas-scam ka.
Wala ko diray. Gigi, ibalik. Gigi, gina. Serius na. Then, ayaw, iba kamera. Si 20 po. Uy, sinamo yan, tumangan nam. Puto, street, no, dus. Go, let's go. One, two, go. Right. Alright. Yay! Birthday celebrant. Ay, narito eh. Napasinog na. Okay, man-night. Dakdadas ko ano? Papatay na. Oh? Papatay. 4, 3, 4. Na later. Lo. Kauna rin. Kapla ng lechon. Pinaka main event. Mara kinagi-ari na mo guys. Alabig eh. Alright, si attack mga surambaw. Mga surambaw, kauna. Attack na guys, Attack na. Attack na mga surambaw. Shout out to my boy. Shout out to the birthday boy. Naggubago ng happy birthday. Damo pagkaon, men. Doon na sa? Makaunang ka ng kandila ito. Kanay? Sure eh. Stick ko? Kuno ko eh. Try. Stick ko sa kan ba? Itong halo-halo sa kan ba? May inasal. Try. Atong pa ako. Wala lang ito sa likod. Kapili ko be. Kay kapoy ba yung videographer? Kanara. Saktura na. Grabe. Gamay ra ayun na. Na. Kuwang pa? Kulig lumpia be. Lumpia Shanghai. Look. Som no. Wala kuanday. Wala jud puntanan. Ninuod ang Butong gibad. Kana bunal goy. Bunal brod. So maro na yung food guys, balik kami kuwangan me. Tuwam tay drinks. So guys, kaon sa mi. Later bili kami dagat tapos uli na. Okay, uli. Lagi sa wala na init. Hi guys. Init kay men. Ligo pa tani. Let's go. Padung na hunat. Way magbasa sa akong kamera ha. Pangun na mo. Hi guys, guys. Manghihira na ito dire. Ay, kay malibang ko guys. Ayan guys. Mga ni guys. Mga ni guys. Tunigaw guys. Alright. Guys. Look at that view, man. Lapad kayo na. Alright, see. Ay, sarta dira. Right. Naam kay mangulian ba nga murag uling. Mita. Paksi skin. Ay, nita, ay, grabe. Uso naman ni, pagbot naman ni. Wala. Malas na kaya kag matunok ka. Nice starfish. Anong tagbot diri? Nice starfish eh. Imuang ko ano, kinig Twitter game. Tagbot. Ato mga boys. Magpagabunot, diri pa din po ito tumoy. Right guys, manamig ligo. Kawas nami. Balik nami guys. Balik nami guys. Balik nami.
What is up guys? So nata diris may pantalan diri sa kono, lambog. Kumasa nagpark ang mga kon, sakyanan. So nauna na lang mi diri tapos ang katamong giubanan nga ligo na nag-birthday tapos sila dito na enjoy sa kalan. Una lang ni sa van kay para makapahuway sad. So baba na to si Mamin Kintoy ug si Mamin Bad. Likay tagay o kana para makapahulay. Oh, diri mi tagay gani. Lingaw pa kay sila dito. Ibabaw, no? Mapad. Oh, dito mapad. Pero sabi yung pag naagod, 20. Oh, parintir ta nila mga gagaw, mga suon. Ay, ino may mga ka-render. Ah, dito rin mo gani ha. Ino may mga ka-render. Oh, lagi sa kay try pa ba ya? So guys, paabot na lang min nila. Para sila mahuman dito. Para sila pulan. Ya, dira na sa tato tapos sa tong vlog no. Salamat sa paguban.